Guys, welcome na sab sa atong mga storyang Bisaya o gitawag natong mga sambingay. Usa ka OFW nga nanipalad sa nasod sa Kuwait, giopiran sa dako kayong halagas kwarta sa iyang amo aron lang sa kondisyon nga mobiya siya sa iyang pagtuo sa Ginoo. Guys, para masabtan nimo ang senaryo sa atong storya karon, inani ang nahitabo. Usa ka Kristohanon nga niadto aning nasod sa Kuwait kauban sa tulo usab ka mga OFW, bali upat sila tanan nga pareho lang sila og amo. Unya katong ilang amo usa ka Muslim. So kaning upat ka buok dili katong tulo dili man Kristohanon, usa ra may Kristohanon. Gi-interview sila sa ilang amo nga Muslim. Usa ka babae nga istrikta ug prinsipyado kayo sa mga balaod sa Muslim. Usa ka adlaw ana ni patawag ang babae nga Muslim ilang amo nga musulod silang binagsa sa kwarto sa ilang amo. So ning una tong tulo ka buok nga dili Kristohanon. So pagsulod sa una nigawas nga walipayon. Kaduha ug ikatulo pagawas malipayon silang tulo. So ang sunod nga musulod ang katunang Kristohanon. Kining Kristohanon nakapamalandong siya kung anong katong tulong nga kauban niya inigawas na nag-smile naman sa ilang mga naong ug malipayon sila. Busa nasayran sa usa ka sulugong nga Kristohanon nga maodi ay nga malipayon sila tungod kay giopiran dai sila ug gidawat nilang offer sa ilang amo nga 200 ka denaryo. Karon kay siya na may interbyuhon, maos ra gihapon ang gihimo sa amo nga Muslim ug mingon ang amo nga Muslim nga day pwede ba nga biyaan nimo ang imong pag-alagad sa Ginoo hatagan ti kag 200 ka denaryo. Ang 200 ka denaryo guys sa ato ang kwartas Pilipinas 36,000 pesos. So bot pasabot kung dawaton niya tong 36,000 pesos mao katoy baylo nga mobiya siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So kining mao nga sulugoon nga Kristohanon nihilak sa tubangan sa amo ug nihangyo nga amo pwede bang musulti ko isip response nako sa imong gi-offer kanako nga 200 ka denaryo. Gitugutan siya sa amo nga Muslim. Busa misulti siya ug miingon, mahal nga amo, naabot ko sa imuhang panimalay nga nanimpalad usa ka OFW. Pero dili tumong nako nga kung adunay mga offer nimo nga dinagko, dili tumong nako nga mudawat ko bisan og lisod kayo mi sa among pagpuyo sa probinsya. Usa ko ka Kristohanon, nagbata ko nga Kristohanon. Apan dili pwede nga tungod lang sa 200 ka denaryo dawaton nako aron lang nga mubiya ko sa akong pag-alagad sa Ginoo. Sorry, mahal nako nga amo, nga dili gyud nako madawat ang imong gi-offer. Kung nadawat man sa kauban nako, siguro kay dili sila sincero sa ilang pag-alagad sa Ginoo, pero alang sa ako dili gyud ko basta-basta nga modawat sa imong gi-offer. Kung imo kong putbulon, okay lang gihapon. Kung imo kong papaulion, okay lang gihapon nako. Basta lang nga di gyud ko modawat sa imong gihangyo. So kining amo nakapamalandong siya nga grabe ka strong kining usa ka Kristohanon. So gipagawas niya unya gisugat siya atong tulo ka kauban niya ug miingon ning tulo ka kauban niya. Nganong nadugay man ka sa sulod sa kwarto ug miingon siya nga giopiran ko og 200 ka denaryo sa atong amo apan wa gyud nako dawata, naghanyo sa nako nga ipadawat gyud pero wa gyud nako dawata. Mong nadugay ko sa kwarto. Ingnan siya sa iyang tulo ka amiga, pagkabugo nimo, kwarta naman unta to. Ug imo patong gidawat, dako na kaayo tong tabang sa imong kinabuhi o sa imong pamilya. Mitubag ning mao nga Kristohanon. Bahala nagpobre mi, basta kay di ko na ako ibaylo ang akong pagtuo sa Ginoo tungod lang niya ng 200 ka denaryo. Gamay lang kaayo na nga sapi para nako. Ang akong naangkon nga si Kristo mas dako pa ug walay makatandi niini nga sapi sa akong naangkon nga Ginoo sa akong kinabuhi.
So gikatawan siya sa iyang mga kauban tungod kay grabe ra kuno ka devoted o grabe ka Diyos nun. Unya gingnan siyang bugo gyud ka. Nanarbaho gani aron makakwarta. So tulo ka adlaw ni ana human sa ilang panagstorya, kining amo nga Muslim gipatawag og balik ang Kristohanon. Og pagpatawag og balik nagtuo ang Kristohanon nga kupiran lang gyapon siya og 200 ka denaryo. Pero ning ingon ning maong amo nga Muslim, tungod kay sa tanang sulugoon nga ako ang giupiran og 200 ka denaryo, ikaw ra man gyud ang nibalibad sa akong gi-offer. Nagpasabot ka na nga ikaw matinud-anon gyud ka sa imong Ginoo nga gialagaran. Busa kay matinud-anon ka man, ikaw ra may nakita nako nga matinud-anon ug nakita nako ang uban nga sulugoon nako nga sila dili matinud-anon, maong nidawat sila sa maong offer. Busa akong dublihon ang akong offer kanimo. Ug kining maong offer nako kanimo, dili but pasabot nga pabiyaan nako ang imong Ginoo, kun dili award kini kanimo sa imong pagstand sa imong Ginoo. So gidoble guys ang offer sa maong amo. So guys, dinhi lang takutob sa ato ang sugilanon o sa ato ang sambingay. Diha sa kinabuhi sa Kristohanon, kung magmatinud-anon lang yung ka sa Ginoo, ang Ginoo magmatinud-anon pud sa atoa. Kung dili ka faithful sa iyaha, dili pud niya tabangan sa bisan unsa nato ang gipangayo. Pero kung magmatinud-anon ta diha sa tubangan niya, matinud-anon pud siya nga mutuman sa iyang mga saad. Diha sa Biblia adunay mga tawo nga nakaagi sa sama nga senaryo. Si Jose, si Job, silang Daniel, nakaagi sila sa samang senaryo nga paludhon sila, si Daniel paludhon sila atong mga stratua. Pero ni stand si Daniel, si Joseph ni stand si Joseph, si Job ni stand, ni barug sila, dili wala sila no compromise sa ilang pag-alagad. Busa kay nagmatinud-anon man sila sa Ginoo, matinud-anon pud ang Ginoo nga nagpadala sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanila. Iyon usab niya ang may tabo sa atong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo. Dapat diay nga magmatinud-anon tas tubangan sa Ginoo. Kay kung unsay ato ang ipugas, maani ra gyud nato. Matud pa sa Matthew 5:10 nga bulahan katong gilutos tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kay maghari kanila ang Ginoo ug maangkon nila ang panalangin nga gitagana sa Ginoo diha kanila. Subulahan katong gilutos kay maghari kanila ang Dios. Guys, dili pa ulahay ang tanan, ang atong kinabuhi ni kalibutan, daghan kayo nga mo-offer ang buhat sa demonyo para lang yun nga malayo ka sa Ginoo. Pero ibutang sa mga una-una nga ang atong Ginoo nga gilagaran walay sama o walay makatandi sa iyang gahom nga dili bisan gani ang bahandi ning kalibutana dili makatupong sa kagamhanan sa Ginoo nga ato ang gilagaran. So guys, din lang takutob sa atong sambingay. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa itong comment section and be sure nga nakasubscribe ka kung bago pa kaninga channel aron updated ka sa daghan pa natong mga storya. Glory to God, kita-kita ta guys sa next video. God bless us all.